Sa tinuod lang no, daghan kay kog pangandoy nga gustong mahitabo. Daghan kog pangandoy nga gustong ihatag sa akong mga ginikanan no. Kay pobre man ta, ako nangandoy ko bisan sa gamay pa ko hatud karon nga nidako na laman ko. Naka-abroad na laman ko. Wa gyapon ako nahatag ang pangandoy nako nga nas akong utok ug ganahuna para sa akong ginikanan, akong pamilya. Pero laban lang kay kadugayan kanang akong mga gipangampo. Kay balo ko nga dili imposible kundi posible. Kay basta matinud-anon ka sa Ginoo sa imong mga pag-ampo, mabot ang panahon nga grasyaan ka nga iya ra gyapon ihatag ang imong gusto labi na para sa imong mga ginikanan. Kaya ang Ginoo kanunay naglantaw sa imong kasing-kasing ug ganahuna kung unsay maayo ug dili. So hinahinay lang sa ta karon. Agwanta lang sa kapobrehon ug bisan pa man sa kagubot sa katilingban. Padayon ta. Padayon lang. Salamat. God bless. Susunod na pod.